Di na to matubag ang mga pangutanas katawhan sa uban nga barangay ngano nga dubliho na to ang diha sa Pulo, diha sa San Miguel Pulo ug Tugas kay ingon man sila apilo nila ng Tugas. Nga I doubt kung makaabot pa na Tugas po ng projeka nga magisog gani kabut di gani kabut og Pulo kulang gani kayo. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! If listen to the existing bulas, I don't think na support ang tinugdan dito para sa maong waterworks. Precisely. Kay mao man ay source ron sa Pulo unta niya. Mao man ay gingon nila nga problema gyud jud sa una niya. Kanang source na to din na. Mao man gyud po source ilang kwaon. So unsa na pag-solve with the same source? Nya ang source may problema. Now, sa water district dili man na mo i-source nila, naaman sila laing source, ang ilang mga source sa mga to. So ang ilang target is a 90 liter per second nga volume na capable of 9,000 90 times ningom gud sila nga per 1 liter per second ang makater ana is 100 concessionaires. So na sila target ana nga maka-serve na siya 9,000 concessionaires sa 90 liter per second. What will happen to that 9,000 concessionaire kung imong taga-aglibre nga parallel? Wala. So unsa may tabo bisan kinsa pa sulti o mapildi gyud ang water district, no? So mao na issue karon. Unya ikaduha nga issue, di na to matubag ang mga pangutanas katawhan sa uban nga barangay ngano nga dubliho na to ang diha sa Pulo, diha sa San Miguel Pulo ug Tugas kay ingon man sila apilo nila ng Tugas. Nga I doubt kung makaabot pa na Tugas po ng projeka nga magisog gani kabut di gani kabut og Pulo kulang gani kayo. So, Kung dili kita ang bulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita!